Peaceful ug malinawon ang barangay Pantaon. Walay mga panghitabo nga pagkapatandog sa kalinaw ug kahusay sa barangay. Kini mo'y pamahayag ni Pantaon Barangay Kapitan Constantino Laylahay sa dihang nahinabi sa DXDD News Team dili palang dugay. Matud pa niya nga malinawon ang iyang barangay. Ato ang barangay karon makaingon ta nga peaceful man. Sa bahin sa kuan sa mga krimen wala man. Nagmay wala. So makaingon ta nga peaceful ato ang barangay pagkakaron. Si Barangay Kapitan Constantino Laylahay sa Pantaon. Ang Barangay Pantaon adunay 44 ka person suyos drugs ug aktibo usab kini sa mga kalihukan sa barangay sama sa pag-attend og monthly meeting, badak meeting ug uban pa. Hinoon dili makuha ang 100% sa katarungan nga ang uban niini atoa sa layo nagtrabaho. Sa 44 ka PWODs sa barangay anaa lang sa 35 ang mag-attend og meeting tungod sa kalayo sa ilang gitrabahoan. Hinoon ginamonitor kini sa barangay. Ang ato ang mga PWODs karon active man sila nga gatin sa mga badak meeting monthly monthly meeting, pero dili pa kita makakuha og 100% nga nag-attend. Ang pinakataas na to 35. Tipik sa pamahayag ni Barangay Kapitan Constantino Laylahay. Sa pagkaron regular na ang Barangay Pantaon ug ang ilan na lang ini ang close monitoring ngadto kanila. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, Dubuliko 45 Dudong Bargamento, muluyog si ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Tanag, Surakbayan.